Pero daghan nag mga gagamit of course og cellphone, gamit Oo, okay yung na cellphone. may kuan pero piso wifi lang ang gamit dito. Seryoso, ikaw? As in, kana mag-upload ko na ko'y content na. Oo. Abot akong balay. Alas 5 pa lang, gi-upload na ako na siya. Mo na kasagaran ako videos, 7 PM pa na siya. Ma-upload? Tungod kay, dito pa ko paduol. As in, magtungko pa ko dito sa akong balay kay, para ma-upload siya. Wait lang, ang piso wifi ni inyo ana, Dili. kamay dagi. Dili pod. Mayong bungkag. This is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Aniyata karon sa Yugo Bistro sa Tagum City aron makahimamat ang isa sa pinaka-charming nga maestra sa social media. Milyon-milyon ang iyahang followers, combination sa TikTok o Facebook. Sa personal, nakaingon siguro, murag jag artista, kaya ka ng mga typical nga artista ba nga, dili ka mag-expect na grabe kagamay og naong sa personal. Og mauna nga ako nalipay nga finally, atoan ang makahimamat dinhi sa programa sa mga Bisaya sa Chit Chat ato ni wala na ilain pa from New Corelia si Ma'am Beverly Borgios, also known as Ma'am Berlay. Hello si Ma'am. Hello po. Maulo siguro. Paulo, jud ko. Gwapa juga ma'am niya. Dili gyud ka mo dawat nga ingnon og gwapa Dili nga naman na yun. ma'am. Pang, charot. O dili ka pangit ay. Dili mo ulo jud ko kay. No? Feeling na ako kay mas gwapa ko sa kuan. Confident ko pag kanang Sa video. Sa video ano. Mo ba ma'am? Ti gwapa juga sa personal ma'am. Wala ni sulti na si mo. Nagid siguro. Uy. Isa, kauban ako ka teacher. Ano? Isa lang ka buo? Isa lang. Gwapa gyud ka. No? Si Ma'am Berlay, grade 1 student. Okay, sulti. Ala. Dili, si Ma'am Berlay, grade 1 teacher. Opo. Mas na una manggog kag kailhan sa TikTok, if I'm not mistaken, na ay nag-video sa imuhang estudyante or Ay, sa Facebook to siya, Sa sir. Facebook? Sa TikTok, lahi pod. lahi itong nag-viral, katong kuan. Mag-blessing sa ako nga na in ko sa DepEd. Naga-TikTok na ko gamay ko tong pandemic. Di ba kay, wala biya kayo ginabuhat sa pandemic, no? So, Tinod. na-enroll ta og TikTok. Nagpa-enroll Dito ko sa nagsugod ang tanan. TikTok. Sugod ko dito. Pagka-in ako sa DepEd, dito na siya. Kato, naka-uniform na ko. Og pink. Blessing dito sa ko uniform. 2021. 2021. 2021. Tapos, wala raman to siya nga content. Uy, gara-gara ra jud siya. Kanang wala lang, nag-dub lang man yata to sayo ano. Nag-viral siya and then tuloy-tuloy na siya. Dito sa TikTok. TikTok, And then opo. sa Facebook, ang ni-viral si mo sa Facebook. Kadto, katag ingon nimo. Nagkuha ka og dahon Dahon sa saging, saging. oo. Nga naman to ma'am. Unsa to? Kuan, ulan mong gud siya. Ulan to siya, di ba kay kuan biya tanong kanang nanabya dito sa Facebook world ana-ana so nagpa-video ko sa estudyante. Inya, ang ako rin mga estudyante, ang ilang kabuang. Nag-voice over. To ara among ma'am, luoy kaayo. As in, inana gid pagka voice over. To ara among ma'am, luoy kaayo nagkuhag saging na wala na si ma'am ana. Inya ang mga tao sa Facebook na amaze sila kay inana ka cute ako mga estudyante daw ano. So, mauto, dito nag-start ako. O si feeling ato nila ma'am nga nag-viral to nga video nga sila ang nagkuhan. Nalipay sila. Inya, naman to yung mga comments na kanang estudyante reveal. Hinahinay na po ako reveal. So dito gid ay marag-ingon nga nabuo ang Ma'am Berlay sa social media. Mo tong maganahan na sila. Yes. Pagkauban ako mga estudyante sa video. So mao na nga most of your contents Ma'am Berlay naagi ka sa classroom. Yes, sa classroom ay magkaon mi or kanang mga activities na mo in ana. Kay mo comment sila kung mga kuan dito sa Facebook nga mali sila nga ma'am mas ganahan mi kanang kauban mi mga bata ana nana nga content ganahan sila No? pod. When it comes to kanang mag-video-video ganang TikTok sa sulod sa classroom, dapoy uban nga mag-comment sa imo ma'am nga wala naman ka nagtudlo, Ay, as puro in. naman mo nag-TikTok. Pati Facebook, mabasa dyan ako, pero dili po siya as indaghan. Okay, Wala sila, okay. wala naman yung natunan inyong mga estudyante, ang mga maestra, sige naman nag-TikTok. Ay, pero ako, kay dili man ko mag-guilty, kay pag naga-TikTok ko, every after class, gina siya. Or kung sa Facebook, ano mga content na akong account-kaon kay lunchtime, gina siya. Kabalo mo gud ako mga kauban, nga dili jud ko naga-video during class hours. Okay. Naga-video lang ko after class, ana-ana. Kabalo na sila, dili na pa na sila ma-react. Supportive ra sila. Supportive ra sila. Blessed na pag kay ko walay bitter sa among Bitaw.
Actually, even sa community, sa Facebook Oo, o TikTok, ako mga wala man kay parents, kuan. anak god, kina supportive ra pud. Malipay noon sila. Lagi, No? malipay sila nga makita nila ilang mga anak. Malingaw. Di ba kay uban moingon nga wala na daw privacy ilang anak Right. kay gina video. Ana okay, di jud ang okay. unang nga concern basta ang teacher mag-upload og video kay naamang gid jud na nga. Ang privacy. Bawal jud ka mag-upload Right. og video Right. na nang mga naong sa mga bata. Pero kung parent kay malipay ra pud sila. Makita ilang anak nga nasa Siguro, case to case siguro ang siguro, kuan. Okay, syempre ang uban muna nga dapat na i-privacy ang bata, especially katong 'di ba natin issue nga napaulawan ang in-ana estudyante. siguro. Kana siguro ang Careful jud kay Oo. kung mga inana. 2 years naman ka nagtudlo, di ba? Opo, opo. 2 years na. Sa sige ito pangalan siya? Silangan Elementary. Silangan Elementary. Shout out sa Silangan Elementary O School. di ba? I-shout out sa sikaw. Shout out sa Silangan. Ang imo mga estudyante, ma'am, grade 1 pa ni pero kabalo na sila nga ikaw nisikat na gid ka sa social Kabalo media. na sila ka sige na sila. Ma'am, gi like na ako tayo. Mo ba? Magi heart na to na ako sa TikTok, ma'am. Maulog ko no. Makita nila ko mga content to. Pero sa Nucorelia, ang imuhang gipuy-an, imong gidak-an, medyo probinsya. Opo. Medyo Bukid-bukid gid probinsya. siya. Mingaw gid siya. Pero daghan mga gagamit of course og cellphone, gamit Okay yung na cellphone. may kuan pero piso wifi lang ang gamit dito. Seryoso, ikaw? As in, kana mag-upload ko na ko'y content no. Oh. Gikan ko eskwelahan, ana mag-edit ko atik ra gud ako. Unsa ra biya akong content no, gara-gara Oo ra ba? sa ako edit ato ko sa eskwelahan ko gikan. Oh. Pagabot ako og balay, alas 5 pa lang gi-upload na ako na siya. Mo nang kasagaran ako videos, 7 PM pa na siya. Ma-upload? Tungod kay dito pa ko paduol. As in, pagtungko pa ko dito sa ubos akong balay kay para ma-upload siya. Wait lang, ang piso wifi ni inyo ana, Dili. kamay dagi. Dili pod. Inanak ko force Ma'am Berlay. Mo ba, ma'am? Charot. Bitaw, among balay sa taas, tapos Oh. ang piso wifi sa baba. Inya, maghinay man siya. So dito ko dapat sa ubos nagtukong-tukong ko Manikamot ka dito. Bisag dahaglamok. Hala, mo ba, ma'am? As in, and ana siyang struggle. Sa school po, dili mo ko ka-upload sa school, kay hinay po siya. Nana Oh. good. Oh. Nagkagidlay. Nagkatawa ko. So actually, Kasi- dili karon pa lang nag-sink in tanan ba nganong patok gyud gayo ka sa social media kay imuhang personality. Pasana kato ha, wala gyud nimo na videohan pero unta no mabidyohan nimo imuhang mga ingon ana nga kaagi ba nga naning kamot og As in. di ba? Oh. Kay dito na ko. Ano ko lamok. na perting kuan. Dito na ko na imagine man ba katong ni viral ang imuhang video nga nagkuha kag dahon sa saging na imagine ginako ma'am no nga unsa kadako ang dahon sa saging niya. Anak ka kapitit, no? As in, naglugos gay ko abot no. Kung ganitong sige katawa ko si Jonty nag voice over kay ang mga sagbot ato sa sagingan. Tagas kaayo inya ako na ako sa ubos. So natabunan ko sa sagbot. Hello. Yan na sila, hala nawala si ma'am. Cute mo ginagi. As in. Mo na nga patok gyud ka ma'am sa social media kay ang imong personality ba very kuan gyud ka ma'am. Mo ganang charming jud gyud ka ma'am. Wala ate ka, charming jud joke, kayo ka sorry. ma'am. Pero anyway, mag 28 years old na karong September. Oo po. Di ba? Kapalo kasi mong ano, Lagi birthday no. updated. Siyempre, kani, daghan po gayo gapangutana. Kulban! Ala! Kulban na si Ma'am Berloy! Kulban Kulban na si siya. Ma'am Berloy! Daghan ka ayo, Ala. siyempre, gay, dili magyud ingon nga, grabe ka public si Ma'am Berloy sa imong personal as in, life, oo, no? oo. Ang imong lang magyud, Ako alam actually, ang yun. imong Ako content, galingon oh, lang ang yun, mga mga sa bata, school. ana. No, pero wala gid wag gyud kay ingon nga gina-public Wala. nimo tanan, ma'am. Wala. Oh, pero daghan man pud gyud usahay ang matingala si Ma'am Berloy ba minyo na. Na ba siya uyab? Oh. Hala, Pero, kani, excited. okay lang ma'am na mosulti na ka na. Opo. Ay, musulti na ko. Uy, wala man dyan ako siya. Wala man dili ba kani kay sa personal account man gud nimo no. So gani, dili siya anak ka public. So karon willing na si ma'am nga mo angkon niya. 12 na kabuk yung anak mo no. Joke lang ma'am. Joke lang ma'am. 7 12 years. na 13? 13 dahil. 7 years na ka nga in a relationship. Opo, 7 years. Na ako sa healthy relationship. Sana all. 7 years, di ba ang ingon nila sa relationship, murag diha ni matest, no? Critical daw nga. Di ba? Stage. 7 years. Pero so far, wala Wala rin pa yung man mga hinuon. cord. Wala pa man di pa siya shaky. Stable pa siya. No? Pero ang imuhang uyab, ipangalan na lang nato nga si Mr. A. Maghula-hula na po na sila, Mr. A. Ay, stalk lang mo sa personal account Oh, ni Ma'am gali. ni Ma'am Berloy. Bakit Si ano dyan Beverly ra? Borjos na dito. Anyway, ang imuhang boyfriend mismo, ma'am, nga
dili siya ganahan nga siya ma-appeal. Di siya ganahan kay maulaw man pud siya, Maulaw. video-videohan inana. Wala siya ingon nga nagselos nga basig daghag mo makasabot ra chat. siya. As in daghan siya nag-chat sa ako. Oh, for sure. Oh, daghan. For sure, siya. good. Nya, nag-reply ba ako sa hi gyud kay tagdon Oo, gyud gina oo, mga oo. Dapat. Ang makasabot ra pud siya sa usahay di pud siya kasabot. Panahon. Depende siguro sa kinsa Depende nag-chat. 7 years na mo in a relationship na nabay discussion nga unsay susunod nga Puhoy. wala pa. Ngit-ngit pa man. Ngit-ngit ba? Ngit-ngit po. No. Di ba na ako makita? Charot. Puhon daw, after 2 years. 2 years nga ingon. Mao dyan ay plano after 2 years. Ay, daghan pamigi ako. I-plaster pa na akong family. Wala na. Seryoso? Seryoso na? Ang family ang i-plaster Oo, nimo. ay Di ba 5 mo magsuon? Opo. Si mama o si papa, asa man sila karon ma'am? Dito sa inyo sa Oo, Nicorelia. sa inyo Corelia. Si mama o si papa unsa man ilang kuan ma'am? Mura, Si mama. career. Trabaho. Si mama, wala sa balay lang siya. Okay. Balay. Si papa kay Uy, ayaw ilang ang naas balay kay Ay, sa balay lang. Nasa sa balay. si Oo. mama. Inya, si papa kay sagingan na siya. Nag-work. Dili jud mi kuan, pobre gud mi nga family. As in, mora jud na kanang trabaho ni papa nga nakapag-graduate sa mua. Tulo mi kabuok. Nga teachers karon or tulo mo kabuok nga professionals na nakagraduate? Nakagraduate na. Ang duha man Berlay. Ang duha kay graduating pa ang isa. Future teacher po siya. Ang isa kay kuan, first year pa siya. Amazing yung mga As papa. in, pero umutang ka di kanon. No? Pero karon na hinahinay na siya gamay. Kaya ang iyang sweldo minimum. So, Grabe in- mo struggle. Nganong sa usip sa Nag-stop ba ako no? Kay. Second year Oh. college. Katong Pablo man yata. Oh, Oo, bagyo. wala na bi ang mga sagingan kina nga. So wala source of income si papa. Nag-stop ko og akong kuya. Unsay substitute nga trabaho ni papa to wala as in wala gid siya. Wala, mo nang dili na jud siya makagastos sa mo. Nana good. Unya kato nga time nasabtan nimo. Oo, Nasabtan kay to makita nimo. mong gud na ako siya. Mm, Pero okay ra siya. Lumalaban pa rin. lumalaban pa rin. Motong ingon nimo nga dili sa ka magminyo unless Okay, nagpabalay pa. nagpabalay pa ka kay. Nagpabalay pa ko. Para sa pamilya. Oo, karon. Wow. Mo nang dilita ka pa doon sa balay. Wow. Kaya among balay sa bukid kay kanang kung ano na kagubaon. Tas among balay nga gitukod bag-o. Cement- Hapit-hapit na mag-isa pud ka siya, mahuman. Alam no, ma'am, no? Pangandoy gid nimo nga mauna sa si mama ug papa ang pamilya nga maplastar. Ay, mo dyan ako promise nga Sa mabalayan. Oo Mabalay. ba? Before ko magminyo. Char, seryoso? Sa gisulti gyud nimo ni si mama papa. Nga pa. Di ingon jud ko sa ilaha nga katong naina ko sa DepEd. Oh. Pero mag-loan jud. Kay dili man makaya sa Loan. mag-loan. Kay kanang para makabalay ko ana-ana good. No? Kay before ko magminyo. Proud kay si papa nimo Ma'am Berlay eh. Ambot lang. Like proud kay na. Ay dili ka anong gikay na siya kay Ano? wala na siya. Kana nakitaan ka sa kauban ako sa kuan sa Facebook. Oh. Dili wala siya paano kay si mama ra may na Di siya cellphone. hilig og kuan. Wala na siya nga. Nanam daw kay bagong video ate. Kay ginaingon man akong kauban ako sa gingan. May pa yung kauban follower di ay. Mo ba? Katawanan gikay na siya no kay iya ko sa gatong inana. Pero dili mo vocal si like si papa Ay, nimo, dili vocal. Dili man pugod ko inana. Dili pugod showy, dili pugod expressive. No? If naa kay wish para sa imong parents, unsa man gid na siya Ma'am Berlay? Ang gusto lang mong gudjud nila kay si Papa, gusto niya siya mag-stop na og trabaho. O niya na lang gusto, kaya nang pud may yuta sa bukid, gamay lang pud. Gusto siya dito, magkuan na lang daw siya, magbuhi-buhi og, na good kanang gusto sa life sa mga tigulang. Tigulang, di mo sila kay tigulang. Magbuhi-buhi og baboy, ana. No, farming. ito no, livestock na lang siya. Anad na ka nga mo ato kag mall ana ni magpa-picture. Oh, ay, usahay mo ulo ko eh. Huh? Mo gan dili kay Oo? ko, ulo ko. Dili kay ko gaadtog ka ng mga crowded yung mga area kay Maulaw ulo ka. ko. Mo ba, ma'am? Pero if na magpa-picture, say may ma-feel nimo. Malipay pag ka. Ulaw nga lipay. Oo. Oo, hala. Lalagi na kaila. Kahambal. Ay, bito. Ulaw, Jud. Pero nagit pag kay stories sa inyohang school, ma'am, na ba yung mga kanang moments nga kanang ma-emotional ka kay syempre medyo probinsya pa man ang inyong ano, di ba? Naapagihapon yung mga estudyante Ay, ma'am. kanang mag-istorya na sila nga.
silang kaagi. Teacher, mo na ang mga videos biya na ko nga kanang kuan kay kanang mag-lunch mi niya. Dili po ko kabaloon sa ilang mga sudan din ha. Wala din sila yung mga sudan niya. Kanang tagaan ako. Ganahan ra pud ako mga viewers mga inana. Kanang mga normal ra nga nahitabo sa mga inana god. Napadjud ko yung mga estudyante nga walay baon. Mingon sila, "Ma'am, among gisudan kay kuan, among gisudan ganina kay asin, ana toyo, ana." No? Nya, kato isa ka estudyante na ko mana siya nga. Di ko mouli og lunch, ma'am, uy kay wa mangyapon mi sudan didto. Mana siya. Di siya muuli. Matingala ko sa ihangan, di siya muuli to. Anong dugay kay siya ba? Magsiguro siya atong sa kuha dito. Kay wa di sila sudan pa ni udto. Dili ka Oh, maana jud. mukha yun kasi. Oh, maana jud. Kamutan yun, ma'am. Mao. Unsa gid ang pinaka-struggle sa usa ka Ang teacher, ma'am? pinaka-struggle jud sa ka-teacher ang magdisiplina gyud as in sa mga bata. Lahi-lahi mo gud sila batasan. Batasan. Oh, maglisod jud kag adjust. Unsa man nimo, ma'am? Lahi-lahion lang po ni mo yung approach sa ilaha. Oh, naiuban bata luodan. Oh, maglambing-lambing ka dito. Kanang naiuban, tingalan lang ka ni kalitrag kuan, pangluod kay wa nimo natagad. Ana god kanang lahi-lahi gid sila. Pero kadugayan nimong kuan sa mga bata kay mailhan ra jud nimo sila. Maka-adjust jud ka sila. Kadugayan. So far unsa imong na-learn as a teacher gid, ma'am? As a teacher, dapat dako jud imong heart. Kanang into teaching gid ka. Dili gid pwede nga napugos lang ka ana. Mo nang ang uban kay kuan jud sila mo quit na gid sila. Daghan biya resign. Kay dili nila makaya, kay dili man wala sila passion magtudlo kana. So lagi day dapat kasing-kasing gyud. Kay di jud ka kagwanta. Mura jud ka dira kulong sa kuan kung dili ka into teaching. Kapoy man siya. Pero kung ganahan jud ka magtudlo, okay ra siya. Before ta mahuman, unsa imong gusto isulti sa mga viewers nimo? Pressure na ba ko? Mag-thank you lang jud ko. Thank you. Thank you so much sa tanan nga viewers gid nako ay kay kanang na-appreciate gid ako. Wala jud ko na-expect nga maabot ko in ani. Maulaw bi ako no. Isa ra gud ta. Bitaw thank you kaayo Si Ma'am Berlay na ka? Si Ma'am Berlay na ka. As in Berlay ilang nailan sa ko. Na? Oh, dili na Beverly. Dili na Beverly. Cute ma'am, bagay si mo Ma'am Berlay. Matawag na, Ma'am Berlay! Kasi nila na dyan, Ma'am Berlay! Hala no? Naana dra ka, ma'am. Maglakaw ka dito sa inyo ha nga. Magtawagon ka. Ay, katawanan kay akong mga nakabalo na ko kinsa akong mga viewers. Mga tricycle driver. Oo ba, ma'am? Oo, cute kayo. Ay, ano, makailas ako Kanang masakay Ano? ko tricycle dito sa Tagum. Ma'am, ikaw tong kuan, ma'am. Kanang vlogger. Ala, pahipi-hipi. Labi nag-haggard kay ko. Ay, Diyos ko, struggle jud ko. Pero dili ka ma-pressure nga kanang marag, kanang, usahay ka nang wala nakakaayos, niya, Ay, mao dyan ako ka-pressurean. Mao ganun, di na lang ko usahay mo gawas, no. Hindi, panagsa na lang ko magawas. Kay kailangan, sa una, biya kayo mo, siguro tabi bulingit kita ba? Gawas. Bulingit kita matag ka ng mamalingkim. Ako tawag sa pagalingot. Mamalingkim, medyo ko ako may grocery ko mamalingki sa balay. Nya mamalingkim, biya ko sa una nung nga kanang yagit kayo, ana-ana. Nya karon kay daghan pa. Karon kailangan na siguro. Balin-balin, nagkukpalitanan. Kaya na mag-grocery ko. Kaysa na anak ko. Balin ko namin, kailan ako dari, uy, balin pagpikas na ako. Magkalo di ka? Malibot na ako niya. Napuro artista. Kalo shades. Correct. Kaya cute di mo, boy. Pero anyway, ang imong message, ma'am, basig mamalinta na to, ma'am. Basig malinta na to. Thank you so much sa inyong tanan. Salamat jud sa inyong support. Kung wala mo kay, wala po jud ko. Char. Bitaw, God bless us all. Imo mga estudyante. Ay, sa mga estudyante, laban na dito permi. Laban na dito permi din ha. Bisag mga sifat mo kay laban mo ni teacher. Cute. Grabe, cute ni mo, ma'am. Sa reality. Kilala na dyan ko strong. Regards lang ko nila, mama. Sa mga estudyante ni mo, ma'am. O sa imong mga kauban nga mga teachers, o sa New Corelia, regards ko sa Ay, ilan dagan dito. doon nagpa-regards. Ano mo ba, ma'am? Sikat na. Sama rin mo, boy. Dagan kikwengan nga, i-regards din niya. Ikaw, how po kayo mabulatik ba? Bitaw, ma'am, unta makasuroy mi pohon sa inyong sa New Corelia o sa inyong school. Ma-meet na mo ang imong mga estudyante. Pohon. Congratulations sa imong Ma'am Berlay sa mga you. success ug advance happy 1M on Facebook Ah, and happy 2M on TikTok. Advance, good Dugay advance. pa, advance. Very advance. And advance congratulations sa imong pohon-pohon mo
kuha na ka, na nakay bagumbalay. Charot. Unya na si Sir A mupaso mo sa simbahan. So, congratulations and best wishes in Thank advance. you. Salamat kay Ma'am Thank you Berlay. so much. No, nag-enjoy kay ko, Ma'am. As in, grabe ka cute ni Ma'am Berlay, no? Wala ko na ulaw. Nagawas akong side nga. No? Ang imo kapag Chit-chat Atty. Programa para sa tanang Bisaya. Chit-chat Atty. Inspiring, entertaining Talk show sa mga